Tanang kanasuran, tanang katawhan, at agihin ninyo o pagdaig ang Diyos kay nagalungtad ang iyang gugma o kaloy alang kanatong tanan. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nining santos nga misa sa padayon nato sa pagsaulog sa solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal na Birhen Maria, atong ipadangat ngadto kaniya atubangan sa balaang altar ngadto sa Dios pinaagi sa panabang sa mahal na Birhen ang atuang tagsa-tagsa ka mga pag-ampo. Maigsuon haron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga Eukaristiya, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo, Ginoo, kahaloy kami. Ikaw nga mianhi pagtawag sa mga makasasala. Kristo, Kristo, kahaloy kami. Ikaw nga nagaling pud sa sa aman, aron pagpangama alang kanamo. Ginoo, Ginoo, kahaloy Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Kadait sa iyang mga tawo, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadayig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kodero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy kami, ikaw nagaling sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo,
Ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo, O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo. Diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan nga nagpasakalawas ug kalag nganha sa himaya sa langit sa putli nga Birhen Maria inahan sa imong anak, itugot na nga muyo kami nga sa kanunay magdulong kami sa langit ug mahimong takos nga makaambit sa iyang himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya naabli ang templo sa langit, og nakita sa sulod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahog, dalugdog, linog og mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon didto sa langit. May usa ka babay nga nagbistig adlaw og nagtunob sa bulan, o gikoronahan siyag napulog duha ka bituon. Hapit na siya moanak og nagtiyabaw siya sa kasakit. Laing tilimadon nagpakita didto sa langit. May dakong dragon nga pula nga may 7 ka ulo, napulo ka sungay ug may korona ang matag ulo niini. Gikahig niya sa iyang ikog ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit o gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya sa atubangan sa babaeng hapit na manganak, aron tukbo niya ang bata nga mahimugso. Unya gianak sa babay ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata o gidala ngadto sa Dios o sa iyang trono. Mikagiw ang babae ngadto sa kamingawan, din ang Dios nag-andam kaniya og dapit. Og didto atimanon siya sulod sa 2,000 og 2 ka gatos og kanuman kaadlaw. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag nagayod sa Dios ang gahom niya ingon nga hari, o gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarog sa atubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw o gabii, gihinginla na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuon, ug dinayanan o bulawan. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuon, dinayanan o bulawan. Ang rayna nagapahilo na sa imong tuon,
nagabarog ang rayna, diha sa imong tuon. Dinayanan o bulawan, pamati wanak nga babayi ug tan-awa. Ipabong ang imong dunggan, hikalimti ang imong lungsod, unggang balay sa imong amahan. Nagabarog ang rayna, diha sa imong tuon. Dinayanan o bulawan, busa tinguhaon sa hari. Ang imong kaanyag kay siya man, ang imong Ginoo. Nagabarog ang rayna, diha sa imong tuon. Dinayanan o bulawan, gidala sila sa sulod, uban sa kalipay o kasadya. Nanulod sila sa palasyo sa hari. Nagabarog ang rayna, diha sa imong tuon. Dinayanan o bulawan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo. Ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo. Moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan. Banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo maoy una sa tanan. Unya mosunod kadtong iya ni Kristo inig-abot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugo ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga otoridad, mga kagamhanan ug itugya niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayganin niyo ang Ginoo, ihisangyaw ang iyang mga
Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kami. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo, kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, misulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan. Tungod sa mga dakong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios, bulahan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kanunay sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton, nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sila. Paigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong hapit na nga gabi kaninyong tanan. Kay balo ko nga ang inyohang intensyon mao ang pagpanimba unya anticipated mass para sa pagkadomingo na. Apan naghimo og mandato nga ipadayon nato ang pag-obserba ang atoang Archdiocese sa Cebu pinaagi sa Commission on Worship na atong ipadayon sa pagsaulog ang pagpasaka lawas ug kalag sa mahal na Birhen Maria tungod kay kini dako man nga selebrasyon apan uban sa maong sugo ug mandato gikan sa Archdiocese nga equivalent gihapon ni nga Domingo nga misa. Kung kamo ang inyong intention mao ang pagpanimba
sa Domingo, hadlong Domingo. Nagisulti pa dito, for those who would come today and for this particular Eucharistic celebration with the intention that mauna ni siya ang Eucharistic celebration in anticipation sa Sunday, you have fulfilled already your Sunday obligation. Pero kung ganahan pa mo magbalik-balik, pwede ra pod. Kung ganahan pa mo manimba para sunod Domingo, kay nakulangan mo, mas maayo. Pero kung dili pod, dako na kay di nga selebrasyon sa simbahan ang ato ang gisaulog karon. Because here comes a testimony that a person just like us pwede moabot dito sa langit. It is the life of Mary is actually a testimony kay pwede man gunato mahimong ma-excuse nga nisaka sa langit ang ato ang Ginoong Hesukristo. Pero basid sa ato ang pagtuo, si Kristo tinuod man nga tao. Apan tinuod pud siya nga Dios. Mao nang sayon sa pag-ingon nato, si Kristo ra gyud makasaka. Pero timan-i nga si Maria usa gyud ka tinuod nga tao. Pero usa ka tinuod nga tao nga gitagaan og grasya. Ang maong grasya na ay gihatag nga grasya kang Maria nga prevenient grace nga wala gishildan siya sa sala nga panulundon ug maunay kalainan nato og kang Maria tungod kay gishildan siya tungod kay she has to be shielded because she has to carry at that time she has to carry the most perfect nga being nga ang Ginoo nga incarnate himself. And so God has to intervene nga kinahanglan siyang protektahan ug mao toy gitawag. Pero kita gipadayon gitagaan pud ta og grasya para sa pag-fight kay bisan pa man og gishildan si Maria sa original sin. Nagpadayon gihapon ang mga tentasyon sa umaabot niya nga panahon nga kinabuhi. Mao nang bisag mubo lang niya nga ato ang pamalandong tungod kay naa may oras nga kinahanglan natong abton atong hinumduman nga kining pagpasaka sa mahal na Birhen Maria lawas ug kalag can be considered as her eternal reward. As a reward, she did make something para iyang makabot ang maong reward. Timan-an nato nga ang reward nga gihatag sa Dios was founded on His grace. Grasya gihapon sa Dios, pero free ta isip mga tao nga musunod o musakay sa grasya sa Dios. Mura galig ang Ginoo sa dihang naglawig ta, nagpadala og tabang kanato, naghatag sa atoa og pambot. Pero sa atoang pagbiyahe, pwede ta nga dili musakay kay usahay mas nindot man nga magsuroy-suroy, una nga mukuan, kinahanglan patang maghapit-hapit. Ug mauna siya maoy sala, pero gipadad-an ta og mga tabang gikan sa Dios. Mary was rewarded. Ang iyahang pagpasaka ngadto sa langit was just the result of her faithfulness, of her faith diha sa Ginoo. Kung ganahan ta, murag kung atong sabton, o gipahinumduman ta, nga ang Maria, ang mahal na Birhen Maria, gipasaka ngadto sa langit. Pero timan-i, nga una siya gipasaka dito sa langit, she has to endure many sufferings, many trials and tribulations here on earth. Dili nindot pa niyo pareha atong katong transfiguration, gipakita lang sa Ginoo nga mao ni siya mahitabo, pero kinahanglan tang mubalik ngadto. Sa ako nang giingon, it's the result. Kung ganahan ta nga naatay maabot, kung ganahan ta nga muabot sa ato ang mga gipangdamgo, mubalik ta nga Mary attained and reached that far
because she sacrificed and she has been very faithful until the end. Naaman tayo mga ginagmayng damgo-damgo sa ato ang kinabuhi. Let's begin with the end in mind. Nga sa ato ang sa mga ginikanan, ganahan mo, ganahan ta, nga intact ang ato ang pamilya. Pero you have to work hard for that. Kinahanglan nga isakripisyo ninyo o nato ang mga ginagmay o mga dagko nga mga butang just to be with your family. At some point, you have to make sacrifices. If you want to have united families, then we try as much as possible nga atong kalimtan ang taong kaugalingong mga pride. Atong paningkamutan nga gahinan nato og sakto nga panahon ang matag usa. Usahay manggod sayon ra kaayo ang pagbantay sa sayop sa miyembro sa pamilya, pero nakalimutan nga naa pud tay pagkulang, na naa pud tay angay buhaton. Kung ganahan ta nga magmalitaw ng ato ang pamilya as an end product, somebody nga miyembro anang pamilya ha, kinahanglang mo sakripisyo, kinahanglang makalimot, kinahanglang mo pasaylo, kinahanglang naay buhaton kung ganahan ta nga magmalinaw ng ato ang pamilya. Kung ganahan ta nga mahimong successful o magka-graduate, kinahanglang magtuon, kinahanglang mo endure og sleepless nights. And that is the life of the Blessed Virgin. Yes, we are reminded nga ni saka o gipasaka ang mahal na Birhen Maria, pero timani nga sa sinugdanan pa lang sa dihang giingnan siya ni Anghel Gabriel, mag-imong dadon ang Kristo o ang Mesiyas. Ni iyang pangutanan, nalibog siya. Una, nalibog siya. How can that be since I do not know man? Nalibog, nahasol, o moapil po tangali ang kahadlok. How can that be? Wain taong ko'y bana. Kinsa kahay mo atiman anak. Kinsa kahay akong kauban. Those were valid questions that she could have raised, that she silently raised, maybe. Pero una na tong pagsulay, pagkahuman na dito na po iyang gibit-bit ang bata, wa sila'y kahigdaan sa dihang mugawas na. Imagine kamong mga babae diri, mga anak na lang mo, wa pa mo'y kapuyan, nagsakit sa ang inyong tiyan. Mo ko na, di ba nisulti sila? The most, wala ko na'y makatupong anak sa sakit sa mga anak. Mampo ko kay bao, pero kamong mga ginikanan, you can attest to that mga babae, nga niya karon nga nakapanganak na. Wa pa. Si Maria, inahan sa Dios, kung pwede, pag sure in taon Ginooy, imuha gining anak, niya dayon karon wa pa ko higdaanan, niya pagkagawas pag niya, the life of that child was threatened. And then ultimately, to cut the long story short, ultimately, dito ning bayhana nga gipasaka dito sa langit, she was there in silence at the foot of the cross. Kung sakit ang pagkapagawas sa bata nga wala gali hindot nga higdaanan, masakit tingali sa usa ka inahan nga makakita sa iyahang anak diha pagyud sa duol nga gilansang sa cross ug diha mismo sa iyahang tiilan na mataaw, diha mismo sa iyahang uhan, sa iyahang duol, namatay ang iyang anak. But then she continued to have faith. She continued to believe in God. She continued to embrace the necessary suffering related to her faith. She endured those things. And lo and behold, dito na siya, gipasaka sa mahal na Birhen. In short, kung ganahan ta nga muubos ang atong sugar, sakripisyo po din taon mo, ayaw mo pagsikaon na o tamis, trabahuan in taon na, di na isigig luhod, di na isigig pangayo, ayuhan in taon ko. Kung ubos gihapon na to, kung warang-arang atong kinabuhi, trabahuan in taon na. Kung ganahan mo nga parihaglawas ni Ann Cortez, o kaon, exercise, sahay manggod, ganahan tag ingon ana nga lawas, ingon ana ta ka healthy,
pero atong pagkaon wa gyud nato trabaho ah. Kami pong mga ganahan magduwa, usahay magsige mig tanaw og basket ni nagtuo mi, nya ni kahuman na mog tanaw og basket pareha na mig kamaayo mo duwa sa mga among gitan-aw nga mga basketball players. Tungod kay nagsige mig tan-aw nga si LeBron James maayo kayo nga moduwa sa amo ang pag-adto dito sa basketballan. Mura na po nagtuo na po mig si LeBron James o si Steph Curry mi. Hingigo kunuhay. Pero nag-practice in taon to sila. Sa panahon nga tugta, sila nagsigig practice. Mauna siya ang atuwa. Kung naatay gustong i-achieve, we have to work and work harder and even the hardest para ma-achieve nato. Gikan sa atuang mga damgo para sa atong kaugalingon, para sa atuang pamilya, o para sa atuang mga kumpanya, we cannot but do sacrifices and perform sacrifices. May igsuon, ang mahal na birhen atua dito sa langit, lawas ug kalag, tungod kay iyang giindur ang mga sakripisyo diri sa kalibutan, sa dihang diri pa siya sa kalibutan. Let this be our hope and our dream. Atong padayunon ang atuang mga pag-ampo, mga damgo sa kinabuhi, gikan sa atuang kaugalingon sa pamilya, sa komunidad, hangtod sa atuang mga kumpanya. Pero dili nato kalimtan na una ta moabot dito, kinahanglan gayon nga mosakripisyo ta ug atong kalimtan ang atuang kaugalingon tungod og alang sa atuang mga damgo ug mga gusto sa kinabuhi, ug kini mga damgo nato dili unta malayo ug dili unta makapalayo kanato ngadto sa gingharian sa Dios nga mo'y gipuy-an sa atuang maal na Birhen Maria nga nisaka ug gipasaka dito sa langit, lawas ug kalag. Palihog manindog atong bag-uhon karon ang atuang pagtuo, kitang tanan moingon, nagatuwa ko sa Dios samahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Kristo Ginoo natong inipanamkon sa lang sa Espiritu Santo, kay anak ni Maria na Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, mikunsad sa mga minatay, sa katulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit. Galingkod sa tuos sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Gikan ditong balik siya ang paukom sa mga buhi ug sa minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaampitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Binayaw lawas ug kalag ngadto sa himaya, si Maria midanag nga dakong ilhanan sa atong tunhay kaugmaon isip simbahan. Sa atong pagpanaw, padulong ni adtong langit nung gingharian, dad-o nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios atong amahan. Muingon kita, Ginoo uban ni kami kanunay. Ginoo uban ni kami kanunay, nga isip simbahan, mulantaw kita sa unahan ngadto sa kabanhawan nga gisaad sa atong Ginoo. Magampo kita. Ginoo uban ni kami kanunay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, mamahimong instrumento sa kalinaw tali sa mga kanasuran. Magampo kita. Ginoo uban ni kami kanunay. Nga ang mga Kristohanon, makakaplag ug kahiusahan alirong kang Maria, ang ubos nga sulugoon nga gibayaw ngadto sa himaya. Magampo kita. Ginoo uban ni kami kanunay. Nga ang mga masakiton makakitag paglaom diha sa himaya nga naangkon ni Maria. Magampo kita. Ginoo uban ni kami kanunay. Nga imo untang isipon nga takos mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo uban ni kami kanunay. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw uban kang Kristo aron magsadya uban sa atong mahal nga inahan ug sa mga santos. Magampo kita. Ginoo uban ni kami kanunay. Ginoo sa langit ug yuta, among gipadangat nganha kanimo ang among mga pag-ampo tinabangan sa among mahimayaong inahan nga unang nagatuo nga gitawag aron maambit
aron maambit diya sa himaya sa iyahang nagmadaugong anak si Yesu Kristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayon. Hiluwas mo ako ikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kaayong away sukon. Maigsoon pagampo kamurog ako gang yung sakripisyo dawaton to sa Dios sa mahal.